Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay sa naginapustang sugilanon nga naguluhan. Maskara! Oh, uy, si Charity. Siya ka nang niabot. Oh, uy. Nagsunod sila sa bayabi. Ay, kanarohon ako niya, pida. Ay, kung yung blind na, be. Ha? Di ba buta taon? Blind nun tanyo, bay? Charity? Ano day inting? Unsa man ba inting? Ay, sa klaro, tari. Nagkayo saba mo nga. Gibalik ninyo ang usak-usan nyo kakasing-kasing. Nagkahiusa mi sa pagsumpo sa mga dautan inting. Oh, Charity. Mao na inting. Ako, nakabalita, may nakapaminaw, Miss Breaking News ni King Paul Lauro, ha? Nga ang bata ko nung kikidnap na luwas o ang kwartang gilukat unta, wa madaas kidnapper. Ay noon, nabawi ini. O dadakpan pang kidnapper. Ang usap, patay. Kay bawo mi ana inting. Naibawa mo sa taong nagmaskara mo ay nagluwas, ha? Mo ay nagdakop sa kidnapper. O nagpatay sa usa ka kidnapper. Naibawa mo na? Naibaw mi ba inting? O, kung mo ka na, kinsa man yung kanang si maskara, ha? Kinsa ninyo? Basig si Abel inting. Ah, unsa? Ikaw ba, Abel? Basin si Charity. Mao ni ang taong nagmaska. Oh, pag sure mo ay porbida. Diha ka na inting. Oh, bay, Bel. Unsa man? Diya ka na bay. Ah. Magilis pa ko. Uy, baya, no? Mura hari patay ning ilang style, day. Gusto kong pagduda. Usa nila? Mao ang taong ng maskara? Halo, Marga? Pakyas ka? Nasupal pala yung gibuhat. Hilom! Ayaw po rin akong kalagot, Marga. Federico, Kining tanan, tungod sa taong nagmaskara. o kinsa siya? Mao ka butang gawa para ko mahibawi. Kay kung mailan pa na ako siya, dugay ko na siyang gipanitan. Kung mao ka na, Federico, dili lang kayang kapulisan ng imong kontra. Kung dili lakip ang tao nga nagpas ka na. Oo, Marga. Ni ako karon sa tumang kalagot. Kamantay ka na. Gusto kong mukit-kit ng tao. Gusto kong mukaw ng tao. Kung mao ka na, anhaon ti ka. Ako mo ikan Huh? Asa ka man, Marga? Magpalit ko si mong tambal. Kuwang naman ang supply si mong tambal. Mao na. Mao ba? Dili ko gusto nga musal ang kagtumar si mong maintenance. Mao ba, Marga? Yes, darling. Ingon anak ka na ako kapinangga, Rafael. Darling. Yon, nasa dito si Marika. Magpalit og tambal, Ula. Ha? Nagpalit? Napa may dagang stock? Basin og dunay nakuhang baka. Mao ba? Kiningan yun. O sa kini mo kamahal si Marika? Labaw pa sa kong kinabuhi, Ula. Mao ba yun? Nyor, ay nagpalabi, oy. Klaro ba'y panultihon, Nyor, no? Nga nagkanayon? Too much love will kill you. Ula. Ni anak ko. Huwag tangon akong imong kasuko. Marga. Kuhaon din eh.
Uy, natuog man ni si Kopra. Pukawin ko niya. Pinaagi, ani. Na, hinay-hinay na ning tuyhakaw si Kopra. My God. Mami. Sige, padayon. Padayon. Ay. Satisfied? Oh, of course. Of course, mami. May isugyot ka ni mo. Sige na. Layasi kining dapita. Oh, Marga. Layasi kining dapita. Og kauban mo ako. Marga. Federico, wanted dead or alive ka. Dili ka nagkawastan nga magsuri-suri, dili ba? Pwas, ang bugtong sulbad, ana. Layasan na to kining dapita. Oh, good idea. Good idea. See? O sa kini ka maayong paagi. Nga makalikay kas kamatayon. Okay, good. O kinahanglan. Himuon ta ni sa labing madaling panahon. Samtang buhi ka pa. Marga. O kung mabiya man kita, kanang sakto na taskar ka. Wa pa mas tingali mahurot ang gihatag ni Rafael nimo, di ba? Di pa ko kontinto. Federico, Last operation ako. Kamantay ka na. Nga una ta mo biya. Mao si Don Rafael. o sipot mong ipasabot. Siya ang last target ako. Kinahanglan makuha na ko ang another 50 million pesos. Mao ka 50 million pesos nga halin sa yuta. Una kita bubiya. Kano sana ni mo buhaton? Ibon pa na ko ang saktong plano. Kamantay ka na. O pinaagi ka rin mo. Mulampos ako ni ini. O gusto mo ako ikatampo? Muta na kag unsa imong katapo. Nga mamultor ni mo ang sapi ni Daddy Rafael. Federico, Kaya sa niyang mag-operate na ako na ang cash sa iyang kahadiyero. nahibaw ko. Nahibaw ko nga ang iyang kwarta. Naasad akong vault ni gibutang. Di ay. Okay? Good. O niya, kano sa man ni mo buhata? Huwag kay mahimoan na, Abel. Grabe na ang gihimo ni Federico. Nga imong igsuon. Bombing, kidnapping, tulis. Naningkamot ko, Charity. Kanus pa matapos ang iyang pagkadautan. Charity. Uy. May nanawag ni mo. Ang numero kini ni Abel. Hello? Brad, nagkaduol na ang kamot sa balaod nimo. Asa? Nagkagamay na ang imong kalibutan akong mahal nga igsuon. Uy, mahal? Paya, no? Pakita ka na ko, Abel. Kay tudason, tika. Naginugog ka. Tudason, tika. Kamatay ka na. Okay, sultihi ko. Karon dayon, anaon ta ka. Bakit mo sa? Karon dayon, anaon ti ka, sultihi ko. Asa kang napita. Asa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!